Sinugpa. Sinugbang Nokos. Nokos Israel. Asam din mga bata-bata doy. Sila yang gipakuas kinilaw. So kung trabaho kanina kay tulong gibantagan. Dinuan. Kinilaw. Grabe under ship cook. Ship cook. Laki kawan ba? Ha? Good. Maghabalabal ako. Ha? Maghabalabal ako. MG. Kisa MJ. Bener ba? Kisa MJ. Wala may lisensya yapon. Kira man. Kisa MJ. Ito bang isa ka bata-bata? Tasik. Katong kuan. Driver man to. Pwede. Sa buto na ba? Si Bag butulon kay ano kung sila? Ano kung sila? Meron. Namias ka ano? Kugita. Kugita ni doy? O kubuta. Kugita. Grabe. Mukha na po kugotro. Ano namang busugan na ho? Pag-abot na sa bahay kay ingon na mangaon na. Di ko atrokos progress sa mukhaon. Dara kay de manok Bisaya. Wah, ning tingkag ang dalonggan. Dugan na kinangita ko. Atong kuan? Stapler. Agong gigamit mag tubig sa kuan. Agkoan na may longno sa bahay. Char. Che, grabe sa Andre, nakaluto na. Tideng! Tideng! Luto na Israel. Kanamis ko ano? Bugoy! O bugoy. Di apa dewa na luto. Kanang o? Pastilan. Oh, okay na ko na sa MJ, mag-drive mo ba? Oh, sure. Wili-wili. Balik na wala sa atin. Yan, kapay dako pa lang. Ito na ka? Busog ka na o. Kana naman lagi na itong pagkabus-buson. Napaday ka paslak din ay. Napapas. Kuhaan pa na ka na. Tanda doy, kumusta maging yung honeymoon? Grabe? Ay. Arang masuk kaputo kung gaya ang ito. Bitaw. Ya. Dugat niya ako tiglaran kay mata, pasulti o. Nga naman, mabaday mo ikuan. Hapit na maluto. Luto na di ay. Grabe sa undoy. Salig kay. Kung lang mapaday ka? Waswas na namin. Grabe. Kinabuhig hasba, no? Kali-kali meron dito. Nangang kay pinangga mong ganda. Kaya ba naman jud mi nga pinangga jud ka dyan ng imong esposa? Esposa di saman mo dito ganinang itong post nga. Naman to'y kuan. Naman to'y kumurag kware. Tapos ka sa ka to bang ay warok na prangko. Kayo pugas mo ni sila. Na mo Sa dumi na. Ngapi mo kami dito. Tadadang! Di na. Hiwa-hiwa na dis. Yes. Lemonsitong maliit. Siling marami.
with toyo. Oh, si Lo. Lo di Viga. With kamatis o loya. Si mukbang. Grabe si Undoy. Oh. Hands on Junis Undoy. Mapangga sa isang asawa. Oh. Ah, grabe ka. Grabe mga assistant sa nila. Oh. Assistant! Ah. Dito magmerkado gabi eh. Kaldero ko ah. Kaldero na da. Ang lehero as Undoy mo. Ni si Mas Lulo no puti-puti. Asa natulo ato na panulo. Kay sa dugo biyahe. Grabe duga ni pembutanan ni. Mata to ni kuwasi. Men. Grabe ka. Super. Wow. Oh. Yan. Ship cook si Undoy. Kinilaw. Oh, lehero mo estimate. Bago sa school. Di amre pa naman na rumot. Correct. Gasay, sugi ka punuan. Ako di mag naghawid gugi ka sa bugan. Kamot ba? Manting makaikag mga jud ni mukhaon ka jud ko. Purame, nanungkap ko purame. Ang lami purame. Di na unta ko mukhaon lagi kay aron busugan ahon sa maikag man jud ko raman jung lami as. Na. Ay, gusto ko ay nagana. Ay, gusto ko ay dito. Pero na oy. Ay, Tuwi mo. Kip sila yun. Tipsy. nung harap ako doon, nagsabon ko taman. Kaya huwag kayong mag-alala. Bisa ya ning fan. Kasi. Ay, grabe ka. Zara ya tayo. Bitsin ba tayo bitsin. Pictures ako kay My Day. Hi guys! Maninoy na rin guys, oh. Yes, first salo-salo with my mga anak ko. Mga anak ko. Kaunsa naman ang tao ni anak ko. Lagi? Wow. Huwag na lang magsuka. Medyo pakitag bitsin. Kari sa usawan. Kumusta glasa? Purami. What is imo gunang palalab? Kana ang hoy. So,